Sa laing balita mga kapuso, pagpanghulga sa usa ka gingong commander sa rebeldeng grupo sa usa ka negosyante sa Claveria, Misamis Oriental. Padayon ginasuta sa kapulisan. Hinuon gidoble ang seguridad sa mga negosyante nga biktima. Ani ang report ni Cyril Chavez. Padayon ang investigasyon o verifikasyon sa Misamis Oriental Provincial Police Office sa gikatahong pagpanghulga sa mga nagpailang miyembro sa rebeldeng grupo sa Claveria, Misamis Oriental. Matod ni Provincial Director Police Colonel Wilbur Salaguste, gitutukan kini sa ilang operatiba aron maila ang mga tawong nagapanghulga sa usa ka negosyante sa mong lungsod. Dugang sa opisyal nga taod-taod na nga walay presensya sa mga rebelde ang Claveria. We contacted our counterpart, the AEFP, para atong ma-verify ang authenticity sa maong video or kung unsa ka tinuod nga kini legitimate nga mga NPA rebels nga nagpaila. Sumala pa sa mong negosyante nga biktima, nagpailang commander sa NPA ang nagapanawag kaniya. Sanglit ni balibad og hatag og tabang, gihulga kini sa maong nanawag. Pero una pa lang itong pag-intranay, wala pang galing kay aksyon, wala kay reaksyon. Wala kayong nauna o pagtabang. Dulinson, taga madamag pa na o bumalik kinasa ko mga tao, makainparo na ko nga nagsambilan siya sa ubos. Tanang imo ang tindahan din na upuan ako na papapilong palabayan na ginadating sa pang tao. Dugang sa kapulisan, nagpakatag na sila og operatiba sa maong patigayon. Tambag sab sa opisyal nga panahon nga makadawat og mga susamang tawag o hulga, dilayong makigkoordinar sa ilang police stations. So far, wala kita'y nakita na monitor nga mga 8 grupo nga naghimo og mga pagpanghasi o papaghadlok. Gawas ni ini nga alleged nga mao nga nahitabo sa Claveria. O kini nagpasabot lamang hinay na kayo ang ilang grupo tungod kay dili na sila kahimo sa pagduol sa mga kabarangayan. Kauban si Makoy Simpron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.